Closed doors, I'm a fool for your love. Naikunta dari bayo bay. Ano? Naikontra dia, naikontra. Dari naikontra dia bay. Si Hazard. Si Hazard bay. Si Pro Gaming. Ano ni bay ko ano ni? Bay, parang ada yang nasa SB bay. Tulungan na to ni Draw. Loaded ba yun? Loaded. Madali preto. Bay, na ako bay. Ako yung nilang siyempre. Ay, atag na. Ay, gitu. Nadal sa ko na tre. Recon, kailan kayo ka? Dito sa taas. Kuha ka. Oh, kuha. Ako bay, na ako bay. Number 5 ko bay, number 5 ko. Ah, bay ah.
Wala pa, nagtago na ito kung taguanan. Ilang bala 3 cross po ako. Di man dinutin, wala may tao dire. Bay tayo, WR niyo. Ay, WR. Sige. Asa mga tao dito? Grenade rin bay. Ang ikaw grenade rin. Pabuka. Tracker. Hilong eh. Di mo nakita na blur. Yap. Il ba yun? Sa... Sino naman yun? Ah. Yara? I-research lang ba? Research lang. Oh. Mat. Lagi ko bay. Router nga bay. Mga bayot. Ay, nag-uban-uban pa. Wala na yung kayo. Tara na ba yun? Layo pa kayo noon. Nalala. Wow, ganun. Guys.
Ay, Thompson dire. Sabar na to. Ano sa man si Hazard? Tara, tara. Ay, kailangan nyo yung balag. Kasi hindi, dula lang ko. Ay, puno na ko dre. Alam mo ito. Hil, goodbye. Kamati na naman yung karakter. Ay, kalente Mihil. Labi buka kuripot eh. Layo wag na layo. Dala. Dalaga saga. Mga drag bala si Simj, bala mo na manilabay na. Aba ko'y compensator. Aba ko'y itong mga clip. Ay, level 1 na yung bagbay. Nabili na akong level 3 nga bagbay. Bala. Tara na. Napay time score na rin. Safe na ta, Napit, Brad. napit, napit. Okay, Ako gikuha. sige, dala lang da. Bye. Fritz, ipa. Dala. I-suicide na sad mi. Oy. May nakiling. Oy, paibog. Na i-time me. Pakidala, Nawa pakidala. na i-time. Pakidala. Oy, mangilo. Kuha na yung mga balaw. Tao, mga granada. For time to. Uy, Oh, Side bomber, gana siya. na. Eight times. Time na. Oh. Intense ako na intense Mo na akong gamiton oy, bot-bot mo diya. Oh, sige. Tara na. Atip na eh. Tana ba ito? Yes, atong drivers no? Hill Fritz oh. Bunog na siya Hill ya Fritz. Good boy. Ay, gusto ko na siya magpakamatay. Wala na tayo Nagpas na. YouTuber din. Birthday, dagan na. Bibo. Nalag. Napatay. Ano ba, drive? Makamuag. Manglot pa daw ta. Litso na. O, tegas? Patay, waig. Nakodala isa. Na. Nakasuyok ya sila. Nakabaligya. Road trip. Road trip total, layo kayo.
Lagi. Oo. Ano nga bato shot? Ay, kabalaka kaya nakasuyok ng inyong driver. Pasa ka. Matay mo rin nakasabong eh. Driver ka mag-heal ko. Oh, na, natagam. Wala ka mag-heal ko. Sige na. Gasolina, bay. Sa'yo mo gasolina. Ako. Nena. Sige. Nga! Kasuyo po, dog. Kasuyo po. Utot. Di kalas-kalas diri oh, murag buwang. Sila daga pala. Sige. Gato sa kalibo na guro na. Pindot na sa kalibo. Murag masinggan ba? Ah, talag. Sige. Na, Bantay, driver, kinis naman eh. Unsira na ang kalaban ha, unsira. Matay mi to Ano diri. nyo ba? Este eh. Way mangambak ka, way mangambak. Kumain na, drive mo. Kay tigrad-trat ko. Tara. Mako kailan Kumain na, dali, bay. Bay. Tura, sakyan na. Bibos. Si Bibot. Ito na, talikod ko muna ating gawin ha. Papasahin ko lang yung mga tag-usap. Tanggo. 330. Haba ka ba eh? Piste, namatay no. Pati na, gamang, kana. Pati dito. Kana. Sahid lang. Di patya, kay mulakaw na ita karon. Patya sa. Isa. Tato sa kay ako sa ipadaw kay basing chicken dinner mo. Tapos sa. Kaya lang mo.
Basta lang. Ah. Baba na yung sakyan na. Ito, nangambak. Ito. Let's go. Gaba. Ito. Nawala, shit. Ito. Baba na ilang sakyanan.